Hi mga listeners and everybody ladies and boys, welcome back again sa toan channel. Ug ang confession nga ato ang basahon karon kay ang one of the many confessions nga nag-viral, nag-trending sa Yusinian Freedom Board. Pero sa dili pa nakabasahon ang ato ang confession karon ay kalimot sa mga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe sa ato ang YouTube channel og palihog na lang pod og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og karon mga listeners and everybody ladies and boys, ania na ang confession nga forever love. Hi bye og hi UCFB. Have a nice day. I'm not from UC. I'm just a plain reader here. Mo ni akong pastime kung dili ko busy. Gusto lang ako i-share ako ang life experience na for sure makuha og lesson labi na sa mga bagong tubo karon. Ako day si Lucky. 26 years old na ko. I'm from somewhere in Mindanao. Dili na ako describe akong self pag-ayo. Pero way back 8 years ago, I have met this guy named Elijah. Second year college ko ato na time, nagka-classmate me. Eventually, nagkasuod me, hantod naging mag-best friend me. We were crazy duo back then. And others mistaken us as lovers. Bitaw, mura man jud mig uyab. Label lang ang kulang o kanang mga romantic nga kisses. Kaysa mong friendship, naa ang sweetness, harmony, magkasinabot jud may pagayo. Tapos usahay na pud may mga away-away. He was very protective. Ang gusto lang niya kay happy ko pirme. Safe ko pirme, o komportable ko pirme. I was one of his priority, and I was very happy. Same mga hilig, hiking, camping, music, beach, and many more. Maong malaan dyan may nga mag-uyab, bisag dili. We were both close to our families. Og both sides gusto nila na kami na lang unta. Pero every time na sungugon mi, mga naramig, we are best friends. Tapos mga tawa dayon. But deep down in my heart, I knew that I already fell really, really hard nga makaingon na lang ko sa kuang sarili na. Unta, kita na lang jud. But I chose not to entertain my feelings for him because I was really afraid nga maguba among friendship. Og kabalo ko sa akong limitations, og kabalupod ko nga best friend ra ko niya. When we graduated and took a board exam, pareha pod mi nga nakapasar. That was one of our goals. Happy kay mi that time, kay teacher na mi pareho. Moto nga nag-apply din me and luckily pareho pod mi nga nadawat dayon. But that time lahi may school na na-assign. First months of our work was really hellish. Kaya wala ko naanad nga dili mi permi koyo. Wala ko naanad nga walay mo comfort og muhatag sa ko ag power hug kapag kapoy kay ko. Walay mag-atiman sa ako og kaon. But eventually nakaya og naanad ra ko. I was really dependent on him, but I was really trying hard that time. And thankful ko kay na-overcome na ako to na stage. Sa school nga akong gitrabahoan, na ay mga nanguyab na ako, pero wala na ako sila gina-entertain. I was too faithful and loyal to Elijah. Bisag walay kami. Kay bisag kabalo ko na best friend ra ko niya, niyasa ko na someday, somehow, i-love ko niya sama sa kong pag-love niya. Yep, I really love him that much. Then one day, Sunday to siya, nagsabot mi nga mag-church mi and then mag-dinner. Excited kay ko that time, nangandam jud kog taman ato kay almost 1 month pud mi nga wala nakita kay busy mi pareho sa trabaho. Sa mao na to, nakita mi, nanimba mi tapos nag-dinner. Pansin ako siyang happy kay siya. Lahi kayo iyang aura. Dili siya haggard bisan permi siya nga busy.
Sumoto nga ako siyang gipangutana while gihulat mi sa among order. Murag happy lagi kay ka. Kumusta naman ka? Mitubag si Elijah nga, yes, happy kay ko kay nagkita na tagbalik. Na-miss kayo nako akong baby girl. Grabing lagubo sa kong dughan that time. Gikilig kay ko. Kung pwede lang mo kirig-kirig lagi. Pero ako siyang giingnan while nagmugot ko kunuhay. Pag sure oy, dili man gali ka halos mo reply sa ako. Pag mitubag si Elijah nga, nang luod si baby girl. Gisipatan na ako siya pero deep inside kaluksuhon akong heart. Sa pila ka years na mong kuyog, murag ni samot akong love sa iya. Pag ipangutan akong Elijah nga, ikaw, kumusta naman ka? Nainongyab ni mo dito? Nitando ko og niingon nga, oy, sa kagwapa na ako, lisod pod. Sabay katawa. Nakita na ko yung reaction og sure ko nga wala siya kangay. Pagmingon si Elijah nga, unya, mag-entertain pod nimo. Bantay og masakitan ka, makapatay jud ko. Ayaw sa pagyuboy-boy. Og nangutan na pod ko niya nga, ngano man daw, mag-21 ako. Basin og madalagang guwang ko ani. Kita na jud ko siyang nawo nga nainis na siya. Niana na lang siya og basta, ayaw sa. Dili pa ko ready nga makita ka nga naay manag-iya nimo. Wala na ako katingog, ningisir ako. Lami kay siya ingnon og ayaw ka bala ka babs, kay bisan unsa pa kadaghan ang moyab nako sa imuhar ako. Pero syempre wala na ako gisulti sa yaha. Nilabay ang mga adlaw, busy na pod mi. Constant gihapon ang mga communication ni Elijah pero igo na lang greetings every morning, afternoon, and evening. He always checked on me. Then one day, nakulbaan kay ko kay nag-text sa sakua nga makikita daw siya sa ako kay naa siya'y importante nga isulti na mas gusto siya sa personal isulti. Kulbaan kay ko? And I was like, Lord, kung mag-propose man gali siya sa kuha, then I'll be the happiest woman alive. As usual, mura kog buwang. Grabe na kog pagmangandam. Gusto na ako nga guwapa ko permis yung pananaw, bisan ko kailan na dyan siya sa kuha dyan. Nakita na niya akong bare face kaya basta mag-travel me, we used to sleep together man. Pero oops, why nahitabo sa mo ha? Gentleman kaayo si Elijah. That's why I trusted him so much. Mao po nang nagustuhan sa kong family sa yaha. So mao to nga nagkita na mi, gisundo ko niya. I was very very happy that time. Gikilig ko pag-ayo kay gwapo kay siya. Murag walay problema ba? Kanang murag wala kaila sa yaha ang haggard. Ug mingon ko niya, nga wow, gupuhan na to karon oy. Mitubag si Elijah nga of course, pero may biya ko guwapo sa imo. Mingon siya, dala katawa og nikatawa na lang pud ko kay tinuod man. Unang utan ako niya, noon say drama nimo nga pinakalit ramang ka nga nakikita. Big busy. Ug mingon si Elijah nga, wala lang, na-miss ta ka. Tapos gitutukan ko niya. Pag misumpay og ingon si Elijah nga, guwapa kay ka, ni blooming kag gisamot. Inspired akong baby girl. Nakulbaan na kay ko, basig mahalata ako. Pero mitubag ko niya, nga very. Dayon may katawa ko. Nagpagwapa ko kay magkita biyata, basin pangita nakasakua. Pina-joke na ako nang giingon niya. Umitubag si Elijah nga, always man ka nga gwapa ba? Niisir ako. I'm sure gablash na ko. Mga ko nang gina-change ang topic hanto na abot mi sa usa ka restaurant. Samtang nangaon mi, ako siyang gipangutana. Bubs, unsa isulti nimo sa ako? Nakulbaan nako sa iyang tubag. Gitutukan ko niya, unya ningon siya nga, baby girl, pwede mangayog favor? Mas nakulbaan ko. Unsa man, mo na ingon nako niya. Ni-smile siya,
Nakita na ko siyang face that he was excited. Tapos naingon siya, I fell in love with someone. Isulti na niya nga nagtanaw siya sa akong mata. Grabe na akong kulba. Wala na ako sabot sa akong gibati. Nakaingon jud ko, Lord, mao na ba ni? Mag-confess na siya sa ako Pero wow kalihok sa dihang gisumpayan niya iyang giingon nga ni ana siya nga, pwede ko nimo tabangan? I've been courting her for several months now, and I want to propose to her. Gusto na ko nga in a romantic way, kay deserve jud niya. Mura kog nabukog, naglisod na kog tulon sa akong gikaon. Nawadaan ko gana, kahilakon kay ko. Abi na kog ako iyang pasabot, naulaw ko. Assuming kay ko. Na-misinterpret day nako tanan. Purely friendship pra jud ay iyang ginapakita sa ko Wala ko dahil katingog. Taod. Wow. Happy kay ko sa moha. Mao na ang pinakadakong bakak na nasulti sa yahada time. Kung kabalo lang mo unsa kasakit akong gibati ato nga time, lami kay hilak sa iyang tubangan og sukmatan siya. But I chose not to. I was the one who assumed it was my fault after all. Dako siya ngisi. So tabangan ko nimo? He asked. Of course, tubag po na ako. I knew the time that I would be having a terrible journey. Pero nisugot ko nga tabangan siya. He is my best friend after all. Wala na ako yurot akong food. Nag-alibay na lang ko nga naglain akong tiyan bisag akong heart jud ang nasakitan. Sa moto nga gihatod ko niya pa uli. Pagkaabot jud nako sa balay, naglumbaanay og tulo akong luha. Dali-dali og dagan sa akong kwarto kay basin makabantay akong parents. Og didto naghilakay kog taman. Nakasyon ako akong self-worth. Am I not enough to make him happy? Am I not lovable? Feeling na ako kay baba kay akong worth. Feeling na ako kay pangit kay ko. Ni baba og taman akong self-esteem ato nga time. I even question God why. Tapos dito ko nakarealize na bantog ra dili siya haggard. Bantog ra happy siya per me. Nga sa una, mura na siyag nadatugan o kalibutan bisag one day rami nga dili magkita. Kay di ay, naanay mas nagpa-happy sa iyaha karon. Bantog ra bisag consistent among communication, pero dili jud ingon na magdugay. Just greetings and pangumusta na lang. Di ba sakit? Pakining sakit kayo. Nilabay ang mga adlaw, walay nausab siyang treatment sa ako And bisag sakit, nagkakita mi para magplano sa iyang proposal. Itabangan ako siya in all ways I can. Og niabot na ang day sa iyang proposal. Effort kay siya, sa usa ka romantic garden siya nagpropose. Grabe, hago kaayo mag-design. Gabi ito na time, sunindot kay tanawon. Effort jud kayo si Elijah. Dili pod ikapangutana kay naaman pod sila kaya. I was the one who takes videos and photos that time. Og wala jud nako nalikayan nga motulo akong luha paghiyas sa babae. As I watched them, na-wonder nganong na-fall siya kay Ann. Guwapa, murag angel ang nawong. Buotan, basta siya jud ang ideal nga girlfriend. Nagdali-dali og pananghid kay Elijah na muli nako. Gipigilan pa ko nila ni Ann pero nag-alibay ko nga ingon ko nga daghan pa kog lesson plan nga buhaton. Pero pag-abot ako sa balay, naghinilakay na pud ko. Abi na kog dawat na nako, pero wala pa di ay. Nisamot man nun ang sakit. From that day, I decided to distance myself from him.
So I did. Bihira lang ko mag-text sa iya ha. Pag magtawag siya, dili na ako tubagon. Even sa mga chat niya. Kabalo ko nga worried siya pero mas kipili na ako ang mulayo. Kay kabalo ko nga dili healthy sa ko ang self na makita na ako sila. Kay bisan pa magmingon ko happy ko sila ha. 50% ana moingon ko unta ako na lang. Ang respeto na lang pod kay Ann, woman instinct. Kabalo ko na kung dili ko mulayo, mahalata niya nga na ako'y feelings kay Elijah. And I don't want to ruin their relationship. Many months had passed. Totally nawala na among communication. Erase that. Ako ray na missing in action. Everyday yapon ko makadawat og text messages gikan kay Elijah. Gipang deactivate man ako ang mga SOCMED, so sa text na lang jud ko niya ma-reach out. Usay matawag siya, pero dili na ako ginatubag. He was really worried. I knew. Bisa na siya uyab, same gihapon niyan treatment sa kuha. He's still the sweetest. Ako na lang ang mag-uol kay basin unsay ikaingon ni Ann. One day, kapoy kay ko ato na time, haggard kay ko. Wala ko batiya gana nga mangarte kay gusto na lang ko muuli unya matulog. But imagine my shock when my eyes met Elijah's. Na siya sa gawa sa gate sa school, gihulat ko for sure. Medyo natulala ako. But oh, how I miss this man. Seryoso kay siya nga nagtanaw sa ko ha. Nakunahon na ako nga basin gabulag sila ni Ann kay nito nga man siya galit. Kulba kay ko the way nga siya mututok sa kuha kay murag na ako'y dakong sala. Oh Babs, nasaagli ka dire. Ingon ko the last mile. Wala din siya nitubag. Instead, gipira ko niya, gikuyod ko na pasulod siyang sakyanan. Huy, noon sa koy, buhi igod ko. Awa o, gipananaw na ta. Muna ingon ako niya. Wala ko'y labot nila. Ingon siya and right there I could tell that he's mad. Pagkasulod na ako sa kina, nagdali-dali siya sakay. Noon sa day ka, nikalit ramang kag wala nagparamdam. Pila ka mans. Cold kay ka sa ko ha. Kabalo ba ka nga nag-uolgi ko sa mo ha? Ingon siya nga suko na jod kayo siya. Ako po nga galagot ko. Siyempre gigapoy ko kay daghan kay ko gibuhat atay. Really? Are you really worried? So almost 5 months na tong wala gakita. Nganong karon pa man ka? Wala na gyud ko kaagwan tamong nasulti to nako. He was speechless. Oh, my bad. I forgot that I'm not your top priority anymore. Naingon ko tapos ni action nagtulo akong luha mong nagdali-dali kog naog sa sakyanan. Pero wala pa ako kanaog. Gibira ko niya tapos gigakos o hugot kayo. Didto nako wala napugngan perti na gyud na akong hilaka. Sorry. I missed you so much. Please, ayaw ingani. Wala ko naanad nga ingani ta. This is not us anymore. Muna ingon niya pero gapadayon ng gihapon ko gila. Unsa man? Dili ka gusto nga nako yoyab? There was sadness in his voice moong natigilan ko. Kung nakapangutan ako sa kong gagalingon og, if I tell him that I don't want him to have a girlfriend, would that makes me selfish? Gikalman ako kong self o giatubang siya. Sorry. Okay ra ko. Kung asa ka happy, suportahan ta ka. Ismail ko siya hag pinugos. That time, gusto kay na ko iingon kay Elijah akong feelings, pero nahadlo kay ko. Pag mingon si Elijah sa ko nga thank you Lucky. Kabalo jud ka kung unsa ko ka-happy nga niabot si Ann sa kong kinabuhi. And right there,
Nakaingon jud kog I am really not enough. Sakit kayo. Mura kog nabastad. Mura kog nawad-an og espiritu. Pero sama sa kong gisulti sa yaha, gisuportahan nako sila. Pero may napod may magkita, pero this time kauban na namo si Ann. Third wheeling akong papel. I acted as if I'm really doing well in front of them. Pero uig makauli nako, maghinilakay na pud ko. Almost a year pud to nga inato mo set up. Pero imbis mawala akong gibati para kay Elijah, samot na noon. Nakaginawa lang ko katong time nga nilarga si Ann pa Australia. 2 years siya dito. Pero strong gihapon sila ni Elijah. And while our friendship was getting stronger, mas nisamot ko ka-fall niya. Desperate as it was. Pero ginatake advantage na ko ang time na nakauban ako si Elijah. Pero wala ko niabot sa point nga gipalabi na ako kung uwag ha. Ginagrab lang nako ang opportunity nga mapafeel nako siya hang love nako siya. Ginatiman ako siya. Pero it seemed that he was blinded by his love for Ann kay murag wala raman siya akong mga gipafeel. Pero namahala nako. Kay bisag 0.1% lang ang chance nga maakuha siya. Ni asa jud gihapon ko. And then one Friday, gisundo ko niya sa school. Pasulod na ako sa sakyanan, dako na kay siya ngisi. Naunsa ka? Anak ko kay curious ko. Na siya gitunol sa kuha nga sobre dalaingon og surprise. Sumaw to kung gi-open ang sobre. Og na siya kay ko kay it was a plane ticket bound to Palawan. Grabe. Kahilakon kay ko. Kay isa to sa mong travel goals nga among gisabutan pag maka-work nami. Nagalaag na jud mi sa una, kundili hiking sa beach jud mi. Pero kanarang dol-dol ra. Kay pariha mi nga dili ganahan mo spend og kwarta para laag og lagyo nga gikan sa parents ang kwarta. Mao na nga mo mga travel goals nga giplano kay dapat kanang naa na may work pareho. Nakahilak jud ko sa kalipay. Sure ka, Babs? Seryoso ni? Dili jud ko to. Ni katawa siya o niya gikusi akong aping. Yes, mao pang impake na karon inaguli. Palig 4 days na clothes. Hapiton ta kaugma sa buntag. Kabalo na to sila tita. Gipananghiran na taka. Grabe na ako ka-excited that time. Maong pag-uli na ako, nag-impake din ko. Wala no kabantay sa oras. Maong late na ako nakapanihapon. 5 a.m. pa lang nakamatan ako. Nangandam jud ko dayon. Nagpagwapa kog taman kay dili ko gusto nga pangit ko sa iyang pananaw. Tama-tama ra pod pagabot niya humanapod ko. Nagtaksi rami padulong sa airport. Wala joy kabutangan sa akong kalipay that time. Madtuan ako ang isa sa mga place na gusto jud nako adtuan kauban pa jud ang laki nga importante kayo sa kuha. Samtang nagbiyahe mi nangutan ako siya. Babs, unsay drama nimo? Kalit-kalit lagi kag panghagat. Ug mitubag siya nga, wala lang. Gusto na nako mag-travel og matupad nato ang travel goals nato samtang pwede pa nato mabuhat. Kay soon, murag malabo na. Nakulbahan ko siyang tubag. What do you mean? Nangisi siya, umiingon nga. Ann is coming back next month. And I'm planning to propose to her na. Wala ko katingog. Dugay kay ko na process sa kong unang-huna iyang gingon. Kasakit man kayo eh. Lami kay mamatay ato nga time. Kanaugon kay ko sa taxi niya gusto na lang ko muli. Nawalaan jud ko gana. Tanang excitement o ka-happy na washed out tanan. Naluoy kay ko sa kong kaugalingon. Wala ko bantay nga nabot na dimi sa airport. Pag naog na mo sa taxi, gunitan ko ni Elijah sa kamot o niya gipatubang ko sa iya. Baby girl, pwede mangayog favor? Mo na ingon niya og nitando rapod ko.
Pwede kalimtan sa nato tanan. Kalimtan sa nato ang reality. Let's pretend nga kita ray nag-exist. Let's enjoy. Ayaw ka bother sa paghunahuna sa uban. Please, pwede ba? Kay gusto na ako ni enjoy na time nga makauban ta ka alone. Ug nangutan ako niya, bisag siyan dili ni mo hunahon-naon. Mitubag siya nga yes, ikaw lang sa ug ako. Dayon ningisi siya. Sige. And he was right. I should enjoy this. Kikabulo ko hapit na mabot ang time nga dili na namo ni mabuhat. He's about to build his own family na, kaya imposible na nga naapami inaani nga mga moments. And that moment ang ako sang ginuhuna is siya o ako. Right then, nibalik akong excitement. Pag-abot mo sa Palawan, nidiretso mi sa hotel na iyang gibook daan. As usual, usara ka room. We used to it. We used to sleep together, man. And I never worried about that. Nagpaulay sa mi kadali. Kuman nag-ilis o niya nagsugod na mi sa amoang Palawan journey. Since naaman may itinerary, mo mong gisunod, we enjoyed every moment of it. We shared laughters, romantic talks, we even danced. Mura jud kami. Happy kay ko. Since Anne came to the picture, I never thought na magka-moment maging ato ni Elijah. Abigalin ako nga wala na matupad bisan isa sa mong travel goals kay nakauyab na siya. During sa third day na mo dito, ang last na mong yadtuan kay Socoron. Nakahila kay ko. Dream come true kayo. Samtang nagsakay mi sa bangka, giling ina ko siya. Naghilak man ko sa kalipay, niingon ko sa iya og, thank you kayo, Babs. Dream come true kayo nga nakaanhi ko diri nga kauban ta ka. Dili ni nako makalimtan. Nasya ko kay gikalit raman ko niya gakos tas ningon siya og, thanks to you. Happy kay ko karon. Wala na ako siya gitubag. Gihagad na nako siya nga mga ligo na mi kay makaingganyo kayo ang dagat. Makaingganyo kayo ang place. Very romantic. Pero before pa mi nangaligo, of course, dili jud mawala ang picture taking. Ug bisag sa picture taking, murag kami. Na-post nga pang relationship goals good. And I grab every opportunity that time. Nagdungan mi pangambak sa bangka, unya dungan pud mi ni drive while ga holding hands me. Og pagtungan na mo, mura kog na paralyze kay gikalit ko niyag bira padikit siya. For sure. Grabe na akong pamula the time. Kusog kay pitik sa kondughan, dool kayo ang mga dagway. Na-feel na ako yung ginhawa. Thanks for everything, baby girl. And that moment, I felt his lips pressed to mine. Dilo ka to, mura kong nagdamgo. Nakahila ko sa kalipay. I long for that. Call me slut, desperate, or what, basta kato nga time, I gave up. Wala na ko pugi akong kaugulingon. I kissed him too. Murag sa tanan akong ginabuhi kato ang first time nga naka-feel ko yung ato ka-happy and contented. Hilom kami pabalik sa hotel. Medyo nawasan ako ato. My God. That was called cheating. Walay problema si Anne sa mong friendship and how close we were kay dako kay siya gisalig sa mua. Nagilty ko sa akong gibuhat. Nabalik na ko sa wisyo pag sulod na mo sa mga room kay nistorya siya. Guilty? Di ba ingon ko nga kalimtan sa nato tanan? Ingon ko nga kita lang sa duha. Gitutukan na ako siya. Nga no, mo na ingon ako niya. Ningisira siya og niingon og ligo na ka tapos pagilis. Mag-early dinner ta para makaprepare na ta sa tong mga gamit. Back to reality na taugma. Suddenly, I felt sad at that time. Hapit na mahuman akong happiness. For sure, inigbalik na mo, magsige na po kong hilak. Nagligo ko, tas nagilis og simple lang nga dress.
Tingala ko kaya wala pa si Elijah. Mukha ko siyang gihulat. Taod-taod niabot siya. Nagdali-dali po siya ligo o ilis. Kumanang adto mi sa usa ka restaurant sa mong resort. I was shocked. Kanang mao ni ang rason nganong na-fall kog taman. Iyang sweetness dili kabayaran. Itulo na po akong luha kay nindot ang setting sa table. Pang romantic date kayo. Napa siya pa flowers. Nganong inani mga kababs. Ni katawa ra siya. Gusto lang ako nga happy ta. Thank you for everything, baby girl. Please know that I am very blessed of having you in my life. Paingon niya ato, gialalayan din ko niya palingkod sa lingkuranan. Wala ko sabot sa gibati. I'm happy but at the same time confused and guilty. Happy because I felt love. Confused because I know that's not an act of a best friends. And guilty kay bisan pag nagpretend mi na kamiranduhan nag-exist, na ay taong nisalig sa moa nga patalikod na mong giguba iyan trust. The dinner went well. Nibalik rapod mi dayon sa mong gi-occupy nga room sa hotel. Nag-prepare mi sa mong dalunon para pauli. Well, nag-prepare mi, nagkanuhon na ako na mag-confess. Pagkaman na mag-prepare, gidol na ko siya o niya gihag na ko siya og taman. Lubusin ko na. Thank you for everything, Babs. Thank you for coming into my life. Thank you for making me happy. Then gihag po ko niya gugot kayo, og imbis mo confess na ko, nakurat na lang ko kay gikisan na pod ko niya galit. And me nga being marupok, I totally forgot the world and kissed him back hantod nanginit na me. Nakulbaan ako kay lihok na kayo iyahang kamot. Gusto na ako siyang itulak pero nang ibabaw akong feelings nga para siya. And right there, na-joy na hitabo sa mua. I gave my everything without thinking the consequences. Basta kay happy kay ko that time. Bahala na dyan si Batman. His kisses, his touch, his everything was very dear to me. Nakatulog pa niya to that time. Feeling na ako kami na. Pero before ko natulog, niingon ko si Yahag, you don't know how much I love you. I love you since day one. I love you big time. And I'm very happy right now. Unta, dili na lang ta mo balik sa reality. Abi na kog nakadungog siya pero nihagok naman siya. All throughout sa mga flight, hilom rami. Wala na mo istoryahan na natabuan ng gabi. Sakit para sa kuha kay kabalo ko nga gi-treasure kayo tunako tanan. Pero ambutan siya. Ihatod ko niya sa mobalay. Nag-istorya sa mi kadali nila mami. Kuman nisulod na ako sa kwarto. Nisunod siya. Anad na ko kay inaana dyan na siya basta naatri sa balay. Sa kwarto may magpundo. Baby girl, thank you kayo ha. Ngun siya tapos gihag ko tas kikisan ko niya sa agtang. Welcome back sa reality. Maabot na siya next month. Tabangi bi ako sa proposal na ko ha. Right then, I concluded nga bali wala arato siya hatanan. Sakit kayo. Sakit pa sa pagkabuak sa akong ubos. Gi-blame na ko akong self sa tanan. Mura kong mabuang. Pag uli niya, giasigir ako gila. Wala ako kasabot sa akong gibati. Gusto ko nga maghikog that time. Gusto na ko mahunong na tanang pain. Pero ni-fight ko. And as to his request, I helped him with his proposal. Bisag sakit pero his happiness was my top priority, even if that means crashing mine. Bisag sakit yagawantan ako. Labi na katong ni yes si Ann siyang proposal. Makita na ko kung unsa siya ka-happy. Makita na ko nga love jud kayo niya si Ann. Og didto na ako na conclude nga I'm not enough for him because I'm not Ann.
Nakaingon na lang ko unsa kay feeling mamahimong si Ann. Punta ako na lang si Ann. 2 months later, wala gyapon ko ka-move on bisag unsaon ako. Tears after tears. Sakit ya sa tanan. Wala ko'y masultian that time. Giluom na ako tanan. Pero murag ni hunong akong kalibutan one day nga sayo sa buntag kay gasuka ko. Dito na ako nakarealize na duha na ako kabulan nga wala gidugo. Nagdali-dali kog palit og piting. Gitulod jud nako para sure og grabe na kong hilak nga na-confirm nako na buntis ko. Wala no kabalo sa kong buhaton kay for sure dakong kaulaw ni sa kong family. My dad is a politician and my mom is a principal. Ako pang duha ka kuya nga grabe ka protective sa ako. Si Elijah ray lang gisaligan. Giunaw na akong tama na akong buhaton. I don't want to lose the child. Kaya maora ni akong treasure gikan kay Elijah. Sumuto kong isultihan akong parents. Angry and disappointed. Kasabot ra ko. Gusto nila papanaguton si Elijah pero ako silang gipugngan kay dili ko gusto nga makaguba og relasyon. And I was very thankful kay gisabot nila akong desisyon. I decided to fly to Canada. Naman akong auntie dito na isuon sa akong mama nga close kay nako. Gisugtan na pod ko sa akong family. Giprocess na akong dalay-dali ako mga papeles without telling a single thing kay Elijah. Without telling a single thing kay Elijah. I want him to have a peaceful life maong gibuhaton ako. Og nakaluy-an kay nakiayon ang panahon. Naaprobahan akong visa nga wala pa'y kasal nila Elijah ug Ann. Dili pa pod klaro akong tiyan that time. Ako rong family ang nakabalo sa tanan. Ako sa nag-iingna na dili magsaba og asa ko bisan kay Elijah. Nilarga ko diri sa Canada nga wala na nanghid kay Elijah. Kaduwagan man, selfish man, but that's the only thing I knew para ma-save nako ilang relationship. Nakasalan ako kay Ann. Dili nako gusto na madungagan pa. It's been 3 years since I left. But still, I'm still in the process of moving on. Lisod kayo. Labi nagliwat kayo akong anak kay Elijah. While doing so, nag-work ko to provide the needs of my daughter. Bisag na kaya akong family, mas gipili na ako ang maningkamot para sa mga duha sa akong anak. Balag single mother ko. Balag lisod. Basta kay matagan lang na akong nindot nga kugmaon akong anak. Kayahon ako. Dili na ko ipa-feel siya nga kulang siya. I'll make sure that she feel lots of love. Well, taghan man jud nag-love sa akong anak and I'm thankful for that. Wala na ko'y balita about kay Elijah since I left. I chose not to know a single thing about him since I left. Akong gi-deactivate na akong Sokmed accounts ang tanan akong connections kay Elijah. As of now, magpa-focus ko sa akong anak. Inampingan kay nako. Love kay nako. Kay mora ni akong treasure gikan sa lalaki nga moray akong gihigugma. But I want him happy and that's okay. Balag sakit basta malipayon na siya. Okay na kaayos ako. Dali na lang kutob, untaan na mo'y na-learn yung lesson. Daghang salamat. Ladies and boys, mga listeners and everybody one, mo ka na ang confession ni Lucky nga forever love.